Hello my dear! Welcome to another grammar lesson with Bisaya explanation. I'm Teacher Maya, ug mao ni ang akong pasuwayan ninyong answer karon. Sige, suway yung answer ang kada sentence ani sa may sakto nga verb form sa kada usa. Salamat sa imong pag-try, mauni ang mga sakto nga answer or sakto nga verb form sa kada sentence. Sa number 1, mogamit ta og singular verb form nga i-partner sa subject nga age tungod kay ang subject nga indefinite pronoun sama sa age, singular verb iyahang partner. Sa uban pang indefinite pronoun nga pareha sa age mo ni sila someone, something, somebody, everyone, everything, everybody, anyone, anything, anybody, no one, nothing, nobody, either, neither. Basta kanigay sila himuon nga subject, singular verb form ang ilahang partner. So examples, something is not right. Somebody has taken my slippers. Someone was caught stealing. Ing anak pod ang everyone, everything, everybody. Everyone is happy today. Everything was meant to be. Everybody deserves some love. Inana po ang anyone, anything, anybody. Anyone deserves a second chance. Anything is possible. Does anybody know the answer? So does, singular forms. Mao pa ang no one, nothing, nobody. No one knows the future. Nothing is impossible. Nobody cares to show up. Singular verb form ang ilahang mga kapartner. Ang either o neither maupod kung subject sila nga magbinugtong. Either seems fine, neither looks good. Pero kaning sentence number 2 nga nigamit og few sa subject, have ang iyahang form sa verb. Plural form, have committed, na helping verb na have, na plural form. Nga naman, tungod kay ang indefinite pronoun sama sa few, mo take na siya og plural verb. Og kaparehon ana niya ang several, both, many. So kung mogamit ang several sa sentence sa subject, mogamit og plural form sa iyang verb. Have complained. Both would. Both are. Ang many, labaw na. Many were invited. Pero sa 3 ug 4 nga naay all ang ilang subject, naay diferensya. Pwede singular ang form, pwede plural ang form. So, kanus man siya ma-singular or ma-plural. So, kung ang all part sa subject, depende sa noun nga iyahang kuyog ang agdon sa verb. Kung countable iyahang partner, ma-plural form, so plural form po ang iyahang verb. Pero kung uncountable or kanang mga mass noun, no? So, singular form ang iyahang verb. Parean ang milk sa number 3, uncountable man na siya. So, singular iyang verb. Pero ang jokes sa number 4, no, countable na siya. Munang S form niya. Plural man ni siya, so plural iyang verb. Ang pareho aning all, na agdon kung ang kinsa or unsa ang iyahang noun nga partner, kaning some, kaning any, kaning none, kaning most. Basta na sila kuyog na noun, imong bantayan kung countable ba siya or uncountable para makahibaw ka kung unsa nga verb form ang imong i-partner. Parehaning some people, plural man ang partner niya, so we use don't care. Pero some music, uncountable man ni siya or mass noun, so singular form ang atong verb. Kanipod, sugar is uncount noun or mass noun, so is ang atong verb form. Pero any new song, songs is plural form, so are ang iyang kapartner. Kanipod sinan, nakig-partner man og problems, daghan, so were ang verb form nga atong gigamit. Pero kani kung isa kanan, kay nakig-partner og work, niya uncount man ang work or mass noun, dili na siya mahimong works. Singular ang atong verb form nga gamiton. So remember ha, ang work is an uncount noun. Makountable lang na siya kung ang iyahang gipasabot katong mga literary works, mga outputs sa mga writers. But kung work na trabaho, so uncountable na siya. Ing-ana po ang most kung ang iyahang partner, countable, most girls, so naa kay plural form, have long hair. Pero most food, food is uncountable noun po na siya or mass noun. So, ang iyang partner is singular form of the verb. So, timan kung subject ni ng mga pronouns, agdun sa verb,
kung countable or uncountable ba ang gikauban niya nga noun. Ug moto ang grammar knowledge na akong i-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo nga video lesson, please i-share ni sa uban para maka-learn pud sila. Please pud kog like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako pohon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day!